Mga kauban, dinhi sa usa ka mall sa Dakbayan sa Sugbo, matilawan ang mga lamian og unique nga produkto gikan sa lungsod sa 4 distrito sa Sugbo. Og gibida karon sa mga taga Norte ang ilang delicacies, proudly handcrafted baskets and bags ug makalingaw nga mga activities sama sa golfing ug scuba diving. Napuno sa kasadya ug naputos sa mabulukon nga mga disenyo ang usa ka mall sa Dakbayan sa Sugbo sa buntag sa adlawng Biyernes, Marso 13, 2026. Kini subay sa pagbukas sa labing una nga R Cebu event nga kaniadto na ila nga R Cebu. You know, this is the same platform for all the towns to feature their products. No? Every year, we divide them into districts so that they can showcase their products. Ang maong kalihukan gitambungan sa siyam ka mga lungsod ug syudad sa 4 distrito mao ang Municipality of Daan Bantayan, San Remigio, Medellin, Tabuelan, City of Bugo, Tabugon, Santa Fe, Bantayan ug Madridejos. Gani nakahinabi namo ang mga tourism officer sa pipila ka mga exhibitors diin ilang gisaysay ang ilang kasinatian sa kalihukan ug gibida ang ilang mga baligya. Dako kaayo akong kalipay, especially ang mga katawhan sa San Remigio nga gipadayon gyud ang R Cebu Expo ni GoPam, sir. As in lipay kay mi nga na showcase balik ang among mga local products sa lungsod sa San Remigio. Sir, Balong Santa Fe, about sa among mga produkto sa Santa Fe, mga buwan, kanang mga shell crabs, o kanang mga banig, na mao na ang among panginabuhi dito sa island of Santa Fe. Nagdugang sa kainit sa maong kalihukan, mao ang pagtambong sa duha ka mga leader sa probinsya sa Sugbo nga si Cebu Governor Pamela Baricuatro o Vice Governor Glenn Anthony Soco. Taliwala sa pragsungi sa duha, naabtan sa among team ang pag-abot ni Soco og paglamano kang Baricuatro ug sa ubang bisita. Sa iyang opening message, gipahimug-atan ni Baricuatro ang importansya sa pagsuporta sa lokal nga mga produkto ug talento. As your governor, I believe that real development is measured not only by big projects or large investment, but by opportunities that reach the people. It connects producers directly to consumers. It connects rural communities to urban markets. It connects efforts to opportunities. Samtang si Soco, mipadayag sa iyang nabati sa maong kalihukan. Well, lipay kay kono kay support man ko sa mga micro enterprises. Kaning mga negosyoa na ani dito sa Norting Bahin, dito sa Kaislahan, o makitaan gini mo nga ni lambo ni sila sa ila lang yung paningkamot ba. Unya naa diri sa usa ka prestigyoso kay nga mall, naka-display sila ang mga produkto. Ang R Cebu exhibit magpabiling bukas hangtod sa Marso 15 adlawng Domingo. Kini si Arnie Morales alang sa MyTV Cebu.